Hey yo, what's up everyone? My name is Brian. Welcome back na po sa among vlog no. So karon mga to me og East Coast. East Coast? East Coast. So guys, nagplano mi no na mga tumig East Coast ron wala mi kabalo. Siguro mahunong mi sa pinakaduol na among stopoveran kay alas 3 na karon. Dag-om pagyod. Kung makita mo Sky, tanong Sky. Diba? So, wala ko kabalo guys. So kung mapansin niyo guys no, gwapong merch na mo no. All good in the hood. Kuan ni siya guys. Dako kay ni siya part sa akong life good. Kuan inspiration kay namo ni sila no. So, mga tanan mga sininggikan kang Gioong na siya gikan guys. Ang among kuan, murag father dai na. Murag ang idol namo ba? Siya ang na-inspired sa ako guys para maglaag-laag. Do it while we're young, do it while you're strong because someday you get weak and old. Let's go. Kauban ta mo si Dexter karon sa lakaw guys. Amo akong kauban. Pero naman daw emergency guys. So kami na lang. Hindayon gyapon mi guys kay sayang ang panahon, sayang ang Sabado. Usayra ang Sabado guys. So let's go na. Manlakaw na mi kay unsa na oras. Let's go guys. Let's go. Alam ko mag-transfer mi og sa Nina, sa Silopin. Kay okay ra mabasa ang mga pasahero kaysa mabasa ang gamit. So karon guys, badayon na mi sa biyahe no. All pack guys, then padayon na sa to ko ano biyahe. Let's go. Basa na kayo. Na guys, i-secure na mga gamit, bahalang mabasa. May dali rab ni mo ugaw ang mga sinina. Kasi importante secure ang gamit na di pwede mabasa. Hi guys, what's up? Nabot na mi dali sa Villa Mabiga. Guys, am tanjud mig ulan, basa kayo, mi lamit na kay mag-ilis. Pero guys, karon din nag-burn out diri no. Oh my god, burn out kayo. Kasi available ninyo na mga pwede ma-stayan ninyo te. Itong gagmay te, kata? Dili dito po. Di ba? Timing. So barato ra kay lang mga room rates diri no. Kani among na rent is kanang 500 pesos tapos 12 noon ang ilahang check-out. So guys, ako di ang mag-room tour karon sa inyo no. So let's go. Welcome to Indian Hut Room 4. So diri sa labas pakita niyo na duha ka bangko. Pwede mo mukaon diri sa labas. Then go inside guys. Wow, very small. Nakikatrin niyo guys. Pero na siya ay electric fan. Electric fan. Na ay baby sink. Nice sink. Then ilahang CR nila siya. Sulit na siya guys. Then let's go. Mangita lang pagkaon. Kaya gutom lang kayo ko guys. So let's go na no. Hi guys. Mangaon sa amin no. Nami dito sa sentro sa Caraga. Para mangaon. Ipakita na ko sa inyo ang ipang order na moron guys. So muna yung order ni Inday. Liempo. Halang na baka. O ang sana be? Ayok. So mangaon namin guys no. So karon guys. So pantilawan na to ilang mga pagkaon dire. Taste test. Hinalang na baka. Halang. Di lang yun. Ano siya yung halang na baka. Halang. Ito halang yung ini. Basta. Ano siya guys. Intestine sa baka. Mana ya? Kalau sarap dong. Hi guys, good morning. Nice sky diri guys, oh. Nakos diri dapat sa dagat guys.
Kasi nani guys nung basta ka ng mga laag-laag ba guys, sayo dyan ko mata. Gusto na kita ng kuhan, sunrise. Pero karon guys, mag-try kong drone guys. Kitaan na mo dire guys sa kanindot. First time akong palupad drone guys, so kulbaan ko gamay pero try na to. Hindi man takatong nagdili ta mag-testing. So let's go guys. Let's see the beautiful view, the beautiful place of Caraga, Davao Oriental. Let's go. Take off. Good morning guys. Padulong miron og simbahan sa Caraga. Try me og makaabot na mig simba. Let's go guys. Nanami dire sa San Salvador del Mundo Parish. Guys, wala na mi kaabot sa simba kay ana to nang nami atong naami sa resort alas 6 daw. Then tinggal na pag-abot ta mo diri nang ulit ang mga tao alas 5 di ay. Magtanaw na lang to guys kung sa kanindot ang ilang simbahan diri no. Guys, ang ilang portahan daw, kaya portahan nila guys. Naka-engrave lang yapon, kahoy lang yapon siya guys. So karon, maulit na lang guys no. Kaya na late na mi. So karon mahaw na lang may mga itat, may pwede mo pumahawan na mo. Og nice kay guys, awan ninyo. Tawan ninyo simbahan one last time guys. Diba? What a beauty bay.